Sa kada nga mga kaagi, sa unang kaagi sa tuig 2000, una pa sa 2005, ang mga kaagi at nga panahon, walay kalinaw, maninti ang kagubot between sa Muslim, Christian, Human. Kanunay nga dili sila magkasinagtanay, tungod kay walay kahusay kalinaw. Ang mga hinungdan at nga panahon, ang matag tulo ka tribo, wala sila'y mga sinabutan o kooperasyon. Pag-abot sa tuig 2008, sa panahon na ni Mayor Chongco, sa pagka-himo na sa edukasyon, na anam-anam nga nagkadinuulay ang matag tribo. O nahimo na sila nga ilang mga kabataan na gi-eskwela hangtod nga nagkaanam nga nagkabag-o ang sitwasyon sa labi na sa mga kabataan, kay nausa na sila sa ilang pagtuon sa eskwelahan hangtod nga nagka-inamigo na ang mga kabataan sa pamaagi sa pag-organize sa katawhan. Among maninti ni nagka-meeting sa katawhan tungod sa kinahanglan sa katawhan ang edukasyon, nasayon kayo ra sila na organize ma-meet ang mga katawhan labi na sa pagkijiwin, sa pagmugna o pagtarok, pagtrabaho sa school building. Nakita na ko nga wala sila'y patapol-tapol sa ilang trabaho, giganahan sila ug nalipay silang dako. Trabaho lang ang nahimo kay tungod kay nani naghatag nga mga ahensya. Sa contract 60 days pero nahuman sa pag-contract 35 days tungod sa pagka united o enjoy ang mga tao sa ilang pagtrabaho. Ayaw kay kana siya nga mga issues sa una na nahimong gikabutan sa mga tao. Karon sa akong nakita na eskwelahan, gihatod na ang health medicine, health services, hatod na ang economic services. Sa akong nakita karon sa mga katawhan, ang ilang kahimtan nawala katong kainit sa ulo nga dali ra masuko sa kauban, sa labi na sa gobyerno, nagpasabot nga natubag ang mga katunga mga concern sa katawhan. Ang mga timaylan walay farm to market road sa una, karon nanay karsada. But pasabot nga nakapadayon ang kahusay kalinaw, kalambuan. Ug sa una walay kuryente, karon nanay kuryente. Mao na karon mas gipakusgan pa ang pakigmeeting sa katawhan kung pananglit yun may mga pangandoy nga para mas muangat pa ang maayo nga mga pangandoy sa unahan. Education, dako kayo o katabang sa para sa katawhan, labi na sa pag-maintain sa kahusay kalinaw education. Tungod kay nakita nako sa mga kabataan sa una nga panahon, ang mga kabataan dili makig-amigo, makita nila ang maglayo. Karon ang mga kabataan karon wala nay makita nako nga mag-away, labi na sa mga ulitaw. Wala nay makita nako nga mag-away kay maulaw na sa ilang kaalam. Kay tungod kay wala mi fees and order gikan sa government, sige big bakwet, wala mi mga balay. Wala mi mga balay kay tungod kay gipangit ang akong papa si Commander Tauting gipangita sa gobyerno. Daghan sir kay ang una-una ang mga bata di na sila mag-ignorante kay naka-eskwela na sila. Dili na gid sila kanang makaadto na sila sa mga lagyo nga area kay dili na sila gid sila kabahan ba. Di pareha sa una nga dili kalakaw bisag dito ra sa kuan kay dili nila kaya. Sa karon nga kaya na nila moatubang og mga ingnani nga mga kuan kanang mga tao kaya na nila ang ilahang kaugalingon. Pisto makaistorya na sila. Pusil sa una sir, bisag ginagmay pa nga bata tudloan na gid ang kuan pusil. Karon kay wala ballpen na lang. Gitago di makakita ba kang pusil diri wala no. Naa sa sulod gitago. Sa lisod yun nga kanang sa uban mga lugar nga lisod sila mapaeskwela sa ilahang mga bata, so kinahanglan
mapa-eskwela kita sa mga bata kay diri sa amoa makita na ninyo nga diri sa amoa nga grabe na katsada among lugar. Kuan daghan na among eskwelahan kay katong miaging tuig nadugangan na pod mi to classroom tungod sa mga bata nga daghan mong eskwela. Salamat sa GTS kay kung wala ang GTS o si Mayor Chongko uban si Sir Suarez dili mi maingnani nga makita gid ninyo ang kalambuan sa amuang lugar. So daghan sa mga tawo nga nagbisita diri sa Tigulang, GTS pa gyud og si Mayor Chongko ang nakapadayon og kahusay, kalinaw og kalambuan. Sugod-sugod jud. Siya gyud ang nakakuan, diligid na mo na malimtan, sir.